Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Una ko kana og nandeng. Una diha. Yay. Dali. Tumatong di kayay. Dali. Sige. Nang iyay, nanding. Salamat kayo ninyo. Sir, ang payag-payag nagtago ang dugay ng pinangitas balaod. Kaninias pamantalaan, maukini ang iyang dagway. Sortehan ninyo sa nga nakamayon mos dagway so sa kawanted. Ay, sa amo nang gikaingon, sir. Nagduda na may sa iyang mga lihok. Nagduda na may anong naa sa diya nagpuyo og wag kami makailan niya. Swerte mo manang, Manoy. Magkadawat mong dakong kantidad nining usa ka wanted. Ma-instant millionaire mo. Kamong duha. Sir, dakpa lang ninyo siya, sir. Ayaw siya po sila. Kung mo po siyang malinawon, huwag daw tang mahitabo niya. Manang, Manoy. Kinsa ka, ganda niya ng payag-payag. Gawas! Mau na ni. Ginoo, ikaw na mahibaw na ko. Surrender ka malinaw. Gawas na. Uno! Oo, mugawas na ko. Ayaw lang ko ninyo kung sa sir. Maginahinay ko sa paggawas. Nga ipataas kong daan ang duha ko kakamot. Sir, mugawas na ko. Igawas na siya, gipataas ang mga kamot. Men! Ayaw siya sa. Isa. Dulan niyo ang posasi na yun. Ayaw mo kumpiyansa, ha? Wanted siya. Isa. Nandeng. Nandeng nagkarakag maaya deng. Parehas tayo. Nana, gipusasa na siya. Manang, Manoy. Yan po siya nga malitaon. Nasulba na kaso. Ibalog na siya sa prisuhan. Confirm, sir. Nadakpa ng wanted. Ang doon katiguan nga magtiayon mo ay nakareport na mo aron madakpa ng wanted. Sila ang makalawat sa dakong ganti isip reward sa usa ka wanted. Nakuha na namon sila og picture. Ingon man may video kami dihang ginakop ang wanted. O malinaon ra ang tanan, sir. Miss Render sa malinaon nga pagi ang usa ka wanted. Doon na ang pulis. Nakarga na sundo. Kasakit sa akong dughan. Nagidana sa mga pulis si Ondo. Sakit man para na to, iyay. Apan, malinaw na nga itong kinabuhi. Ug malinaw na usab si Undo nga maserbisyuhan niya ang iyang mga sa... Uy, kuya, paano naman sa ibag umupuyo sa bahay ni kuya? Uy! Yun na pa. Nakailam ko na niya. Ala! Si Bus ka na. More na Bus nga way pangan. Si Bus. Buhi na siya. Abi na kong patay na. Haskan no, haskan! Kung mao ka na, di mao. Mao ha? May kasama na ko ining dapita. Kadaga mga piniriso nga nanaw na ko. Boss! Oh, may misangpit na ko. Boss! Ang moon nilihok! Buhi pa rin ka! Si Picto.
Mayong pag-abot sa among silda, boss. Pito. O ako ni, boss. Ako taon. Bayano, abi na kong patay ka na. Buhi pa man ka. Dugayan ni mong nadakpan sa. Diin manitago. Diin magani suksok. Grabe ha, sa. Grabe ha, yun. Grabe kayo. Happy tuig man una ka nadakpan. Taas ang istorya, Pito. Kung sugidlan pati ka, sinitabo na ko. Ano lang ni mo taas og sugilon. Pero, angay kang mahibaw ini. Ni asad ning prisuhan sa Big Boss. Si Chip, Katugom yung kini. Si Chief Ojerax mo ingon. Naasa din eh. Mismo. mau ba? Di aksyon og hari-hari ining dapita. Mas mayo nga nagkauban ta sa silda, boss. Aron kung maginoon Tampangan na tong kulata si Chief Ojerax. Bay, Pito. Oh, Agapito. Di naman sad ka. Dini si Obre nangita nimo kay mag-date kuno mo. Mao ba, Mama Carmela? Oo, Ikaw ha, murag naglikay naman ka ni Obre. Laruhan na Agapito. Madto ka na sa lain si Obre na. Muhilakit ka. Ako si Macho Guapito, muhilak. Di na mahitabo, Mama Carmela. Bisag ingon ini lang ang akong hitsura apan dagang mga babae nga nag-ilog nako. Santo? Dagan. Usara mo lagi na sobre. Ilugan ka na nga naaman sobre. Ilugan lagi ko, Mama Carmela. Awa niya, magpausab ko sa akong naong. Himuon ako ning akong hitsura parihas kagwapo ni Brad Pitt. Ayaw na lang uy. Dawata na lang ko ng tanan kung usay gihatag ni Mus Ginoo. Kay kung magpausab ka pas imong naong aron ka maparihas ni Brad Pitt, samo kay nak. Tungo sa mga babae nga mag-ilog nimo. Bitaw, Mama Carmela, Kontinto na kong iniinig akong hitsura kay gwapa gud. Gwapa kay kog uyab gud si Obre. Asa man ko manang kong ana. Tara, Carmela. Asa mo pa? Mag-date me is mama ni mo, Agapito. Magdate. Magdate lang yapon mo. Nagtipo naman gani mo puyo. Mag-date gihapon mi, Agapito. Bisan og nagtipo na may upuyo sa mama ni mo. Tara. Tana, Rinaldo. Uban ko ninyo, be. At tuwa si Obre sa ilanak o kamoy pag-date. Ay, bitaw sa. Asa mong napita kay what to promise, Obre? Mag-date sad me. Secret. Pag-secret. Dali, boss. Kuyog ta nga mulinya alang sa itong pamahaw. Dali na. Sige, Pito. Una lang, magsunod ko nimo. Kabantay ka. Naa si Chief Ojerax sa pikas linya. Unya sa iyang likod na ay nagsunod. Ug masahi niya. Hilas kaysa. Bisag Chief pa siya. Tinisod sa prisuhan parehas ng tanang piniriso. Kalma lang, Pito. Adi mo dahil kalma. Karon nga niya nagabos. Kumpati general tadi ni Japita. Sina, parehas paglakaw. Kay dool na lang ta sa nagtakos pagkaon. Kanang nagtako sa pagkaon. Amigo ko na. Niya na ko laban. Ugwa kang Chief. Mau ba, Pito? Nganong niya mata din ni Rinaldo? Abi na kong mga unta sa gawas. Nainumdum ka ba nining Dapita, Carmela? Nainungdom. Malipayon kayo ko kung mo anita din eh. Dini ti kagisugot. Dini ti kasulti nga magdos ko. Pero wak ka mo tuo. O dini sa Dapita ko ni mo pasakit eh. Dahil misulti ka nga dili ako ang babae nga imong pakaslan. Ay ko gaksa ba? Pagkaksalangod ko, Carmela. Mau kinadapita. Kadili na ako makalimutan.
Tungkol kay Dini ko nakasani mo. Napasakitan ko ikaw. O nagpasol ko dako nga nung mao katoy akong gibuhat nimo. O aron mawagdang ang imong kay ubos nako. Sa akong sali mo kaniadto. Love to Ricardo. Mga dali ra ko nakapasaylo nimo. Mao kini nga bila. Ang dili na ko mahimong kalimtan. Happy anniversary, Carmela. Will you marry me? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!